Nita. Ate Nita. Ha? Manilami nga bibingka sa hinatilan. Kuan dito. Hi guys, good morning. Welcome to our vlog, Debs Ortiga. Kauban ako manghod. On the way sa Akong mama. Padami karon sa merkado sa diri sa hinatilan guys. Sorry ta diri karong buntaga kay nga taon-taon malarga na sa balik sa Lapu-Lapu. So masuro sa amin diri sa lungsod sa hinatilan. Muna mong pista. So karon may market day karon diri sa kuan. Mangita mi og kanang napamahaw. So yan yung tinisan guys, mauna yung tinisan diri sa lungsod. Ang karaang simbahan ni San Gregorio Magno, the Great Parish Church of Hinatilan. Napay mga baligya dali guys, mga kuan kay tungod kay pista man itong yagi. Napay dagang naninda, mga kayo kay market day siya doon. Kanang panagsa sa makauli guys. So karon pa gyud taon ko nakalaag diri sa taon sa Hinatilan. Sa mo ni barangay municipality hall of Hinatilan, Town City. Town hall. boy. Dagan kay mga tinda kay market day man ron bisag gamay ra ning anong shot pero dagan gyud ko nanginda. Gamay ra ni siya nga lungsod diri. Sa Hinatilan. Makuhaan to na. Ano saan ma? Palitiraan ko nang to. Dingka. May tagdin ka. Daw. Dito ba kuskuan kining kandagon? Dito kandagon. Ayan guys, mamalita og bibingka ni Ate Nita. Ha? Manilami nga bibingka sa Hinatilan. Kuan dito. Homemade. Homemade, made by Filipino, Cebuano. Katong dito nga kuan. Sa mga buwad. Dito sa Hinatilan Public Market. Katong guba kay sa inyo. Maniguba kay sa una nga naigo sa bagyong audit. Kaya nagpasalamat ta karon kay medyo ni kuan na siya. Naganahin ay nagkaangat sad guys.
Saan? Diha na yung mga palaisdaan. Diha mga isda. Padong tari siwol guys. Kay atong siwol na to, atong siwol. Dagkan ninda ron. Ada siwol day. Walang tata ko na. Ay sa siwol na. Dahil nasa una na. Grabe gubaan day guys oh. Kumpay ba yan? Dito ito na. Kumpay. Awa, ngay labi na sila. Wala na. Mo ni siya diri ang siwol sa una guys. Nindot kini diri sa kuan nani mga lingkuranan, nindot tambayanan. Nani siya Cebu diri sa kuan. Pero karon wala guba na kay guys oh. Luya. Na banla sa Bagyo. Kapag mga rides dito guba na. May kay kining tower kay wag gyapon maunsa. Ligon gyapon. The best city of binatilan sana yun guys. Ya saon taman tungod sa bagyong Odette, mga ninay nahitabo. Kaya pasalamat gyapon ta nga way na unsa, guys. So hello hinatilanon. Ako manghod. Nilaag mi diri kay ato laging susihon nato ning atong lugar nga atong natawhan guys. Guba na kaya. Nga mo ni din resulta guba na kayo. Pero nagkadaghan man ang naninda diri guys gapon. Tungod lagi kay pista pod. Umabot nga pista. Pero ini guman na nagpista guys, wala ni sila. Karon na ni. Mamingaw na sa nagbalik ning natilan. Tara. As mama dito din. Milit ako kayo kay sa Martisan. Okay, okay. Wala na, punit lang. Punit lang, may bayad na, may bayad. Punit lang. Uy, Punit lang, barato ra. uwin. Ah, 2.5 dari bigas. Nagjis ra. Wala. Kana mo aday? 2.5. Barato ra paninda. Karon ra po. Laidos. Tora, bigas 2.5. Sige ah. 2.5. Wala na bitaw. 2.5. Bisa barang kita. Siyempre po yung mga problem. Bisa barang palse. So namin dali guys, namalit mi og pagdaan. Ukraine is on fire. The country is being decimated before the eyes of the world. The impact on civilians is reaching terrifying proportions. Countless innocent people, including women and children, are being killed. Bibingka. Nagdala ba?
Aray, sagong. Nakapalit tag pasalubong nga bibingka guys. Yes, pwede na ito manguli. Picture sa San Pedro Calungsod eh. Kaya sa San Pedro Calungsod eh. San Pedro Calungsod. Sandilo kami sa. Wala na? Nagyan na to? Okay na. Yung nga ito sa San Pedro Calungsod guys. Sirado? Ah, siraduan na day. Karon pa kayo po. Ha? Yan guys, so humana tawag. Sorry diri sa hinatilan. So manguli nami. So namanguli guys, kaluoy taon sa ato ang lugar. Yan natawan. So yung mga nagsubaybay sa aking channel, so maraming salamat guys. Please subscribe, follow and share my YouTube channel. So that's all. Sandilo. Asa ba? Ang tiwo.